kita. Nini kaduhang Domingo sa Epifania. Samtang namalandong kita sa kahayag ni Kristo, ipadayag sa tanang nasod gikan sa Israel ug naabot nga ni kanato. Atong ilhon ang mga pagkabahin-bahin nga naa pa sa atong taliwala. Atong isugid usab ang atong mga sala, pangayoon ang iyang papasaylo aron pinaagi sa iyang grasya kita ingon nga mga anak sa Dios mahimong usa sa gugma ug kalinaw. Ang Bible sa Efeso 4:3 niingon, paningkamuti nga mapadayon ang pagkahiusa sa espiritu pinaagi sa panaghiusa sa kalinaw. Gampo kita sa hilom duyog sa atong pagsugid sa atong makalapasan batok sa Dios. Ang may balita nagingon, kang Kristo kita gipasaylo ug gihimong usa kalawas uban kaniya. Bisan pa sa ato mga pagkabahin-bahin ug mga kapakyasan, pinagi siyang sakripisyo kita napasiguli ngadto sa Dios ug nahimong napasiguli usab sa matag usa. Busa mga igsuon motindog kita nga dunay kaisog nga nasayod nga ang kaluoy sa Dios halapad ug ang iyang gugma walay paglubad. Sa ikaduhang Korinto 5:19 nagingon, kang Kristo ang Dios na pasiguli sa kalibutan ngadto kaniya. Wala niya giisip ang ilang makalapasan o gihatag kanato ang mensahe sa pagpasiguli. Salamat sa Dios sa iyang pagpasaylo, sa iyang pagpasiguli. Amen. Tumanang sa
magampo kita. Kining among pagampo, Ginoo, nga ingon nga imong mga anak, sakop sa imong lawas, sakop sa imong pamilya. Papason o padayon ni mga papason ang mga butang na resulta sa among mga choices nga mihatod ka namo sa pagkaulaw tungod sa among mga sala. Padayon na, O Dios, ang pagpapas ni ini, ingon man usab ang among mga kaugalingon nga padayon imong hinluan. Giyahan og lig-unon nga sama ni Jesus nakabarog sa taliwala sa mga pagsulay og tentasyon og mi tuman sa imong pagbuot. Itugot nga kami usab magbadaogon sama ni Kristo sa panahon sa mga tentasyon. Aron nga sama kang Kristo padayon ni imong gamiton alang sa imong balaan nga katuyuan. Natapok kami, Ginoo, tungod kay buot namo nga among makinabuhi, ihalad nga na kanimo sa pagdayeg, sa pagpasalamat. Sa pagilang ikaw ang Dios sa among makinabuhi ug kanimo lamang kami makabaton sa kahulugan. Kanimo lamang kami makabaton sa nindot ug kahapsay sa kinabuhi dinhi sa samok kaayo nga kalibutan. Puno kami sa pagpasalamat bisan taliwala sa pagsulay. Puno kami, Ginoo, sa pagilang ikaw ang Dios nga nagsapnay kanamo sa panahon nga kami mahugno na, maguol na, mabalaka na. Busa man, iningatak na usab na sa among mga nahuna o kasing-kasing ang pagduyog, pagampo alang sa among makauban. Igsuon niini nga panimalay niini nga iglesia o igsuon sa among matagsa-tagsa ka mga panimalay, sakop sa among mga panimalay nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Dunay among mga igsuon nga nabuhong sa kalipay o kadaugan. Dunay uban usab, Ginoo, nga nagasagubang sa mga kalisdanan resulta sa mga choices o desisyon sa kinabuhi. Uban nagasagubang pa sa ilang mga struggles, O Lord. Busa nagampo kami nga sila usab lig-una giyahi uban niyog hatagi sa kagutom sa imong balang espiritu ug sa pag-ila sa imong pulong aron diha ni ana mobasa makapaminaw kanimo, makikistorya kanimo, Ginoo. Salamat sa mga suliran nga maghatod kanamo pag-ila kang Kristo. Salamat sa mga kalisdanan nga mohatod kanamo nga mas klaro ang imong kamot nga nagsapnay kanamo. Salamat, Ginoo, niini nga makasinatian tungod kay ikaw ang gidayeg ug mas nakita sa panahon nga kami moharong sa mga pagsulay. Ginoo, iningatak na dunay among mga tagdunon, mga schedules karon nga semana sa pagsangkap sa Kristohanong katilingban sa mga individual. Dunay mga tagdunon sa mga igsuon namo nga mga pamilya, Ginoo. Among gidangop nga na kanimo giampo nga dili molorang ang imong pagatiman. Mas makita o mapadayag ang imong himaya o ang imong kahayag sa panahon sa among mga kalisdanan o kalibog. O Lord our God, niini nga semana na puno sa mga pagsaulog sa Prayer for Christian Unity nga manusab sa Bible celebration, Bible reading. Mahimo unta nga kini nga tinuig tigom alang sa panagiusa sa mga Kristiyano o sa pagbasa sa Biblia, mahimong kabahin sa among kinabuhi. O nga kami mo apil sa katiguman, ekspresyon sa among pakigdugtong, sa imong pag-ampo diha sa huwan nga ang tanang magtutuo ni Kristo. Dili man kami ugaling magkausa o building sa pagsimba o organisasyon apan mausa kami sa espiritu, sa kalinaw, o ingon nga imong lawas.
Lord God, panalangin niya matag-usa samtang magsimba, katong aniya dinhi o bisan katong nagsimba via online. Nga among mga pagpasalamat sa among mga igsuon nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, sa ilang makasumaran sa kaminyoon. Lord God, mahimong ikaw ang sentro sa kasaulugan. Ikaw ang mahimong makita sa ilang makadaugan, sa milabay nga mga katuig, o sa ilang mga gumunhap nga dili mapugnan. Ikaw ang mahimaya. Ikaw ang Dios nga mo'y makita sa tanan nga mga kasinatian nining among igsuon. Matag-usa ka namo, Ginoo, andama samtang maminaw kami sa imong pulong, ipaambit ka namo sa imong alagad. Og madasig kami, makabaton kami sa kaalam sa pagharong sa laing mga hagit karon nga semana. Langiton yamahan, salig namo ang tanan, sa ngalan ni Jesus, among Dios ug manluluwas. Amen. Listen to your children praying. Lord, send your spirit in this place. Lord, listen to your children praying. Send us love, send us power, send us grace. Akong gihangyo ang makahimo sa pagtindog diha sa atong pagtahod sa pagbasa sa balaang kasulatan nga anaa makita sa Ebanghelyo ni Jesus sumala ni Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11. Ato kining tubagan sa pagbasa. Unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii ug unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, anak ka man kaha sa Dios, himo ang pan kining mga bato. Mitubag si Jesus, ang kasulatan nag-ingon, ang tao mibuhi dili sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, ug gipatindog siya sa kinatas-ang bahin sa templo. O giingnan, anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel, pagbantay kanimo. Sapnayon kanila aron dili maigo sa bato, bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid, ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kanindot. Ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan, kun muluhod ka ug musimba kanako. Mitubag si Jesus, pahawa sa tanas. Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mibiya kaniya, ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Ang Ginoong Dios nagapanalangin na sa atong pagpatalinghog sa pagbasa sa iyang mga pulong. Palihog manglingkod.
Ang buhing pulong maoy akong gihandom. Kaniya lang ako may paglaom. Salamat choir sa inyong awit, bulawanong panunawit. Salamat sa matahom nga mensahe sa awit, which is very relevant sa tuang pagsaulog ni ining mao nga Domingo. Maayong buntag kanatong tanan. Happy New Year. New Year pa kay first month pa baya. January pa baya, no? Sunod na po, Merry Christmas. Kay tunga-tunga naman daytas January, so pila na lang katulog, Pasko na po. Ang atong pamalandong or ang atoang theme ni ining kabuntagon, ining nga Sunday, actually tulo ni kabuok. So naghisgot-hisgot mi Pastor Wenzel unsaon kanina ko pagtahi. Una, we are celebrating the second Sunday after Epiphany. So anaa kita sa panahon or season sa Epiphany. Ikaduha, nagasaulog usab kita sa National Bible Month. O gani og mga adlaw sugdan ang Bible reading. Ikatulo, nagsaulog sadta sa Week of Prayer for Christian Unity. Na og unsa man ang history niya ng mao nga activity or event or movement sa Prayer for Christian Unity, naa sa atong chime bells, no? Tagaan tamog assignment. Inig-uli ininyo sa inyo basaha. Ayo lang sa aron. Kay aron makapaminaw pa mo sa ato ang mensahe. Now, ang paningkamot, no, ang pagpaningkamot nga mahiusa kita diha ni Kristo has been a long desire for Christians. Og bisan pa man diha sa atong Ginoong Hesukristo sa iyahang pag-ampo nga anaa makita nato sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 17 bersikulo 21 nga nagaingon that they may be one. Og labot niini mao ang pagpaningkamot sa mga Kristohanon nga simbahan. Busa natukod og nahimo ang kining buluhaton sa Week of Prayer for Christian Unity. At the same time, gipaningkamutan usab nato nga mapaligo nato ang ato ang kahibalo, ilabi na diha sa balaang pulong or balaang kasulatan. Diha sa Biblia, diin nahipatik ang balaang pulong sa atong Ginoo. O gani, sumala sa giganta sa choir, nga ang buhing pulong maoy atong handumon. O kaniya lang kita mulaom. Kaniya aduna kitay paglaom. Now, gawas nga nagtinguha kita diha sa kahiusahan, nagtinguha usab kita diha sa kalinaw. Mao na nga ang ato ang emphasis nining mao nga Domingo as God's Word, source of hope, anaa kita sa letter P. No, diha sa pagtinguha sa kalinaw. Indeed, God's Word can do many things in our lives. Mutuo ba kita niini? Tungod kay ang atong kinabuhi ingon nga Kristohanon ato mang gipasukad diha sa pulong sa Dios. Ang matag usa ka nato giawhag diha sa pagkat-on gayud sa pulong sa atong Ginoo. Now again, God's Word can do many things in our lives. Nga mao usay nagpahinumdum kanako sa usa ka sugilanon nga dihay usa ka tigulang hamtong nga gikan siya ni simba. Nya pag-uli niya sa ilahang balay, gikuyawan siya kay ang iyang balay giransak. No unya
Naabdan niya nga ang maong lalaki anaa nagkuan pa ningkamot pag-abli or lungkab sa ihang panimalay. So pagkakita sa maong babae, disyagit dayon siya. Acts 2:38. Sa may pasabot adang Acts 2:38, ingon na siya og repent actually. Pagkadungog sa maong tao, perting kuyawan niya. Og nihural dayon siya ngadto sa gulang. Samtang ang babae usab, dali-dali dayon siya tawag sa mga pulis. So samtang naabot ang pulis og nagdakop sa maong nga tao, niingon ang pulis, Brad, ngano man kang wala man ka mudagan nga gulang raman ang imuhang kontra. Niingon pa siya, kung sao man ako pagdagan nga iha man kong giingnan na ako no siya aks. Unya na apog siya duha ka buok 38. Aperting kuyawa sa maong tao. No, so unsaon nato di ay paggamit ang pulong sa Ginoo. Now, by these words, og diha sa atong pamalandong, I know nga ang matag usa ka ninyo muuyon kanako nga ang pulong sa Ginoo adunay gahom. There is power of God's word. Uyon ba ta niini? Ang ato ang pamalandong or ang ato ang balaang kasulatan nga gibasihan niining kabuntagon was Jesus' journey into the wilderness. This is very popular. Nasayod ko nga walay usa ninyo nga wala kabalo nining mao nga sugilanon. Giingon din ha nga ang pagtintal ni Jesus apan gusto nako nga usbon, dili ko gusto nga miingon ang pagtintal kung dili ang pag-attempt, ang pagsulay o pagtintal kang Jesus, kay wala magyod matintal si Jesus, di ba? So today's passage narrates Jesus' journey into the wilderness, which began after his baptism, a moment when he was affirmed as God's Son. Now take note, sumala sa ato ang gipamalandong kagaan last Sunday, nga ang pagbunyag ni Jesus, usa ka demonstration sa iyahang pagtuman, no obedience of his Father. But it is not only Christ's obedience to his Father, but it also showed to us Christ's union with his Father. O kinigi pamatud-an diha sa Ebanghelyo ni Luke nga nagsulat usab sa sama nga narrative sa iyahang pag-ingon, si Jesus nga gigamhan or puno sa Espiritu Santo mibiya sa suba sa Jordan. Now immediately after Christ's baptism, nahitabo ang mao nga pag-attempt o pagtintal sa yawa nganha kaniya. Now gusto na ko nga ato usab nga sabton sa duha ka pamalandong kining kamingawan, no, kining wilderness. It could be a physical place diin gidala gayud si Jesus ngadto sa maong yawa alang sa pagtintal. Or for us, pwede usab nato kini siya nga masabot nga usa ka metaphor, ilabi na diha sa atong kaugalingon, that we face temptations when we are in our wilderness. Or when we are in wilderness, it means we are facing temptations or challenges diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Na mao kini ang ato ang basihanan or mao kini ang ato ang focus sa ato ang pamalandong nining kabuntagon. Unsay mahimo sa balaang pulong sa atong Ginoo diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Sama nga aduna usab kini nahimo diha sa atong Ginoong Hesukristo sa iyahang pag-atubang sa challenges or sa temptation
diha sa balaang kasulatan nga ato ang gibasihan. Now let me share with you some of these points alang sa atong pagpamalandong for us, whether or really to affirm kung doon na bagyo'y gahom ang pulong sa atong Ginoo. Tulo ka pamalandong nga gusto nako nga ato ang ambitan. Una, that the power of God's word is to resist temptation. The power of God's word is to resist temptation. Now, Jesus demonstrated to us the power of God's word in times of temptation. And for 3 times, ang yawa ni attempt og tintal kang Jesus. Ang una nga tentasyon was turning stones to bread. Pagpahimo sa pan or pagpahimong pan sa mga bato. Diha sa bersikulo 3 o 4. Now this has something to do with sustenance. No, diha sa ato ang paglahutay. Og miingon ang yawa ngadto kang Hesus, kung ikaw tinuod nga anak sa Dios, himuang pan kining mga bato. Unsay response ni Jesus? Ang kasulatan nag-ingon, dili lang sa pan mabuhi ang tao, kundili sa matagpulong sa Dios. Ikaduha nga temptation was offered for power and glory, gahom o kahimayaan. Now the devil challenges Jesus to prove his identity by throwing himself down from the temple, quoting scripture. Kung ikaw ang anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos. Kay ang kasulatan nag-ingon, sugoon sa Dios ang iyang mga anghel sa pagbantay kanimo. Unsay tubag ni Jesus? Ang kasulatan nag-ingon, ayaw sulayi ang Ginoo nga imong Dios. Katapusan nga tentasyon mao ang pagsimba kaniya. And I will give you all the kingdoms of the world. Apan si Jesus mingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lang ang alagari. Now, doon na ba mo'y nabantayan sa ilahang conversation? Murag nagsungag, no? Murag nagsabong hang pulong. Gamit ang yawa o pulong sa balaang kasulatan, igon pod ni Jesus sa balaang kasulatan. Inigsulti sa yawa, naapoy si Jesus iyaha. Now, Jesus used God's word to resist temptation. Because we know that there is power of God's word. Nagtuo ang yawa nga di kabalo si Jesus. Asulayan ta ni be gamitan natog bersikulo. Oy, labaw pa man di ay si Jesus. Now this also reminds me again, I don't know og na-share na ba ni nako. Usa sa previous nako nga assignment ning sugilon siya niini usa gihapon ka hamtong ano puning mga hamtong magyunipermi mo gamit og balaang kasulatan, no? Naningon siya kani tinuod ding nahitabo nila. Ningon siya nga sa ilaha kunong panahon wala pay mga suga atong panahon na kuno mag-adto sila practice sila choir sa simbahan unya kay ngit-ngit pa awaaw pa kaayong dapit. So ang ilahang practice mga hapon siguro mga 3:00. Kay kinahanglan by 6 o'clock, inig kilom-kilo, makauli na sila sa ilaha. Now, they have to pass through ni anang kawayanan. Ambot og unsang pagkaunsaa nga sumala sa sugilano niya, dunay panahon nga ang kawayanan o ang kawayan kuno mo
Inigagi kuno usahig mga tao murag mo anak ba? Singan anak mo mubaw murag mo kuan ba mutabon kuno sa dalan. So one time gikan sila simbahan unya kilom-kilom na dugay practice, dugay siguro sila nakat-on sa ilang kanta. So nadugay silang practice, dugay silang gibuhian. Duha man ni sila kaigsuon. So nanglakaw na sila. Agyahang manghod sige ingon nga, manang dili na lang sa kita manguli ani lang ta simbahan magkuan mga tulog kay ngit-ngit na ra ba. Ningon po diyahang magulang, ayaw kay wala ta ka pananghid, kasab-an ta, wa ba to'y cellphone pa. Sige lang, ay kabalaka kay ang Ginoo nag-uban nato. Lakaw sila, lakaw. Pag abot na nila dito, mingaw-mingaw nga dapit, kadungog na sila, sige gingog, Perti nang kuyawas manghod in town. Manang, nalagi, kikik manang, basig ungo na ni. Ingon po ang magulang, ay lagabalaka kay si Jesus ni anato, mag-recite ta. Kung sa matong recite manang, Psalm 23, o sige, the Lord is my shepherd, I shall not want. Sige, balik hangtod ang first verse nila, sige nilang balik. Sige sila og recite, nagkaduol mangyog maayo ang kikik. Manang duol nagyud kaayo, kusgay mo hang pag-recite. Di hangtod ni hilak na gid taon ang manghod, kusog na kayo ang iyahang tingog pag-recite. Manang nagkaduol nagyog maayo, kusog na kayo. Niingon ng bagawang daganday, di na ni madag Salmo 23. So nawala ang Salmo 23 kay ni duol man ang ilang gikahadlukan. Now how can we go about facing life's battles and staying true to our faith? Is it enough nga mag-memorize ta sa Bible? While mao kini ang gigamit sa atong Ginoong Hesukristo sa pagbuntog sa tentasyon diha sa yawa, pwede ni nato siyang magamit. Pero kinahanglan nga ang maong mga pulong magasustener kanato. Kinahanglan ang maong mga pulong magadulot diha sa atong kasing-kasing o diha sa atong hunahuna. Tungod kay pinaagi sa pulong sa atong Ginoo, we can gain strength. We can gain power to resist temptation and to overcome the trials in life. So the power of God's word is to resist temptation. Ikaduha, the power of God's word to bring peace and unity. Mutuo ba tani ini? Nga ang pulong sa atong Ginoo makahatag o magadala kanato sa kalinaw o kahiusahan. Atong hinumduman that the second temptation of the devil to Christ was for power and glory, gahom o kahimayaan alang sa iyang kaugalingon. But our Lord Jesus Christ teaches us that true power comes from humility and submission to God's will. Taliwala sa kahadlok ni Jesus sa panahon nga didto siya sa Gethsemane, niingon siya nga Ginoo, kung mahimo kuhaa kining kupa sa kasakit alang kanako, apan kun maoy imong pagbuot, akong ihalad ug akong tumanon ang imong kabubuton. Now true peace comes when we cease striving for our own glory and instead focus on glorifying God. Tinuod, kung ang atong tinguha diha sa atong pagkinabuhi o pagpangalagad sa Ginoo mao ang paghimaya sa atong kaugalingon for fame alang sa atong kaugalingon, wala gyud tay kalinaw. Nganuman, wala tay kontento. Dili ta kontento. Kung unsay atong nakita sa uban, gusto natong atong kabuton. Dili ko pwedeng malupigan. Dili pwede nga dunay makalabaw nako. Why is that so? Tungod kay we aim to glorify ourselves. Ug tungod yan, di ta katulog.
Wala tay kalinaw. Kay magsige man lamang taghunahuna, unsa na po kay sunod nako buhaton no? Aron akong malupig tong ako ang kauban dito sa simbahan nganong sikat magyud na siya kaayo. There is no peace sa atong kaugalingon. But if God's word dwells in us, if we are being soaked by God's word, og atong ipakita nga tinud-anay gayud kita nga nahiusa diha sa atong Ginoong Hesukristo, makabaton kita sa kalinaw sa atong kinabuhi. Which is also true dinhi sa ato ang iglesia. Kung ang matag-usa ka nato adunay pagbinatiay, kung ang usa ka nato adunay pagtinabangay, kung ang usa ka nato adunay panaghiusa alang sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios for God's greater glory, ato gayong mabatunan ang kalinaw. And this peace is being motivated, is being founded on God's word. Jesus said, "Peace I leave to you." Kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. God's word is not only a source of peace for individuals, but it also brings unity within the church. Adunay pagkahiusa sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, o diha sa atong iglesia. Finally, the power of God's word is to transform our actions and relationships. Adunay gahom ang pulong sa Dios alang sa pagbag-o sa atong kinabuhi o diha sa atong mga relasyon sa usag-usa. God's word is not merely for our minds, but for our hands and our hearts. It transforms the way we live. Iyang bag-uhon ang atong pagkinabuhi. The peace and unity we find in God's word are meant to overflow into our actions. Dili lang nga igo rang atong mahibaluan. Dili nga igo rang naa sa atong huna-huna or sa atong kasing-kasing. Kung dili, it should be manifested diha sa atong pagpamuhat, diha sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. We should put it into practice. We should live out God's word. So it is not enough nga makadungog kita sa pulong. It is not enough nga magkat-on kita sa pulong. It is not enough nga memorize ta diha sa mga bersikulo. But what is important is we will put this into action. Otherwise, ang pulong sa Ginoo walay gahom nga rika nato. Kinahanglan ato kining ikinabuhi. Kinahanglan ato kining gamiton. Dihay usa ka tawo nga niadto sa iyahang doktor. Ingon siya, "Dok, dugay naman kayo ning akong ubo. Nya murag gahi naman kayo." Ingon ang doktor, "Abi atong tan-awon, atong check-upon." So niingon ang doktor, "Murag dili na gyud ay tuod maayo ang imong ubo. Murag bati na kay siya tan-awon. Sige lang. At resitahan ti ka pero niya ako'y tambal ihatag nimo." So gihatag sa doktor niya ang botilya sa tambal. Basaha diha ang instruction. Naara din ha. And I tell you, mo humok-humok na imong ubo within 3 days. After 5 days, nibalik ang mao nga pasyente.
Iyang gisukmatan, iyang doktor. Dok, ingon ka nga, maayo ko within 3 days. Ning grabe man hinuon akong ubo. Maglisod naman hinuon ko o ginhawa. So niingon ang doktor, unya, imong gibasa ang instruksyon. Oo. Ako man gibasa, Dok, niingon dinhi. Pag ingon niya, niingon dinhi, kita ang doktor, kay gibit-bit man niyang iyahang katong tambal, botilya. Niingon ang doktor, ang bibi, ngano maning, wa man lagi ni maablihi. Siya, wa man ka nag-ingon, Dok, nga ablihan. Wa po ka nag-ingon nga, imon di ingon, ramang kagbasahong instruction. Mga igsuon, usahay, ingon ni Ana ang ato ang pagtamod sa Biblia. Ingon ni Ana ang pagtamod nato sa pulong sa atong Ginoo. Usahay ato ang safekeeping, lami kayo, bag-o kayo atong Biblia. Kaya gihatag ra ba ni pastor, ako gyud ning kanang handumanan sa ako ang communicant or ang uban handumanan sa among kasal. Maayo kaayo. Nindot pa kayo, bag-o kayo. Kay wala di ay abli-abli. Ang uban gibutang la dito sa drawer for safekeeping. Ang Biblia aduna lamang siya'y gamit, aduna lamang siya'y gahom. Kung ato kining basahon, atong katunan o atong ikinabuhi, atong i-apply ang maong mga pulong. Do we believe that there is power of God's Word? How often do we read our Bible? Every minute. How often do we read our Bible? Manghinaot kita nga dili lamang panahon sa National Bible Month nato ablihan ang atong mga Bible. Sama sa ato ang cellphone nga atong gamiton or atong gunitan matagkaron og unya. Mao sabunta kana ang pulong sa atong Ginoo. Not the holy Samsung, not the holy iPhone, but God's Word nga anaa gayud sa libro. No, ang basahon gayud ang libro. Tungod kay sagrado, usab kana siya. And just as Jesus faced temptations and overcome the temptations in life, I assure you nga kita usab makadaog whatever challenges nga atong atubangon, so long as we soak ourselves with God's Word. With that, aduna kitay gahom tungod kay anaa kanato ang balaang kasulatan. We too have the power to resist temptation. Ikaduha, we have the power, the power to resist temptation, the power to bring peace and unity sa atong kaugalingon, diha sa atong panimalay ug diha sa tibuok katilingban. And finally, the power to transform our lives, our actions, and relationships according to God's will. God bless us all diha sa atong pagpadayon sa pagkat-on sa pulong sa Dios. Amen and amen. Sa kamingawan, si Jesus gitintal sa daghang paagi. Apan nagpabilin siya nga lig-on nga nagsalig sa kamatuoran o gahom sa pulong sa Dios. Sa atong paghahalad sa atong mga gasa karon, atong hinumduman nga ang tanan nga anaa kanato gikan sa Dios, ang tinubdan sa kinabuhi, kalinaw o panaghiusa.
Sama nga si Jesus misalig sa tagana sa Dios, kita gitawag sa paghalad sa atong mga gasa, uban ang pagsalig sa padayon nga pagkamatinumanon sa Dios. Kita mohatag uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing. Nasayod nga ang atong paghalad, kita milambigit sa misyon sa Dios sa pag-ayo, pagpahiuli o pagpahiusa sa tanang mga tao sa iyang gugma. Atong dadon karon ang atong mga halad ngadto sa Ginoo, uban ang kalipay o mapasalamaton nga kasing-kasing. Magampo kitang tanan, nagpasalamat kami kanimo sa imong pulong nga nag-amuma ug nagsustento kanamo o Dios. Sama nga kini nag-abag kang Hesus didto sa kamingawan. Among gidala kini nga mga gasa uban ang pagsalig nga gamiton kini sa pagtukod sa imong gingharian ug pagdala og kalinaw ug panaghiusa sa kalibutan. Hinaot nga ang among mga halad mahimong salamin sa among pagsalig sa pagsunod kanimo, sa pagbarog nga lig-on sa imong kamatuoran ug sa pagpaambit sa gugma ni Kristo sa uban. Panalangin kini nga mga gasa o Ginoo ug padaghana sila alang sa imong himaya. Hinaot nga sila mahimong tinubdan sa paglaom, kaayuhan o panaghiusa nga magdala sa kalinaw sa among mga kasing-kasing o sa kalibutan. Sa ngalan ni Jesus, kini nagampo. Amen.
Mga igsuon, mapasalamaton kita nga niining mao nga gutlo o niining mao nga kabuntagon. Gipahinumduman kita sa atong Ginoo kung unsa kabililhon ang balaang kasulatan nga iyahang gibilin kanato. Kita gihagit karon o gidasig sa paghalad sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon ug sa pag-affirm that indeed ang balaang pulong adunay gahom alang kanatong tanan. So ato ang ihalad ang atong kaugalingon as an affirmation kung unsa ang mahimo sa balaang pulong nga ri kanato ug unsa pa ang iyahang buhaton alang kanato. Diha sa atong pag-awit sa katapusan nga awit, sa awit sa paghalad, ako ang gidasig ang matag usa-usab sa paghalad sa atong kaugalingon, ingon nga mga buhing halad ngadto sa ato ang Ginoong Dios. Tinuod gayud o Dios nga kami imong gihiusangan ha kanimo. Ingon nga ang among Ginoong Hesukristo nahiusa diha sa Amahan. Kami usab gihiusangan ha kaniya. Salamat nining mao nga pahimangno o pahinumdom kanamo Ginoo. Salamat bisan pa sa mga pulong nga imong gibahin-bahin kanamo niining kabuntagon. Mga pulong nga nagapahinumdom kanamo sa gahom nga mahimo sa imong balaang pulong diha sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Itugot o Dios nga diha sa among pagpadayon sa among panaw, ilabi na diha sa among pagtuo nga ha kanimo. Ang matag usa kanamo mugahin gayud unta ug panahon alang sa pagbasa, alang sa pagkat-on ug labaw sa tanan, alang sa pagkinabuhi sa imong balaang pulong. Itugot o Dios nga ang among mga kinabuhi, ang among mga desisyon, ang among mga choices, magatamod gayud diha sa imong balaang pulong. Aron sa ingon ang matag usa kanamo, makadao gayud sa mga pagsulay nga among masugatan. Aron nga ang matag usa kanamo, makabaton gayud sa kalinaw nga nagagikan nganha kanimo. Aron ang matag usa kanamo, makabaton og kabag-uhan sa among kinabuhi ug makahimo kami sa pagbag-o usab sa among mga relasyon diha sa usag-usa nga mauunya ang tinubdan
diha sa among pagkahiusa. Ingon nga imong mga hiniusang katawhan. Sa panahon nga dili kami makahimo niini o Dios, itugot nga ang imong balaang espiritu, maugayod ang maga-inspire, mausab ang magapahinumdom kanamo. Salamat o Dios sa imuhang pagpakigdugtong kanamo sa among pagsimba kanimo niining kabuntagon. Ug itugot Ginoo nga sa among pagpanggawas dala namo ang imong mensahe ug makahimo usab kami sa pagpakigambit niini. Ilabi na ni atong imong mga katawhan nga padayon nga nangita kanimo, padayon nga nangita sa kahayag. O Dios, sa makausapa among gihalad ang amo ang tagsatagsa ka kinabuhi. Uban sa pagampo o pagpanalangin, itugot nga ikaw usab magapanalangin, magapanimati ug magatubag sa imong mga anak nga tagsa-tagsa nga nagadala diha sa ilahang pagpangaliupo kanimo. Sa mga nagluhod sa imong atubangan ug bisan pa kanamong tanan nga adunay nagkalain-lain nga mga paghangyo. Itugot Ginoo nga ikaw magatubag niini. Salamat o Dios tungod kay nasayod kami nga dili gayud ikaw mopiya kanamo. Dawata og panalangini ang matag usa diha sa among paghalad sa among tagsa-tagsa kaugalingon diha og pinaagi sa among Ginoong Hesukristo. Katawhan sa Dios, magapanggawas kita ngadto sa kalibutan, diin kita gipadala sa Ginoo. Ug nasayod kita nga adunay mga pagsulay. Nasayod kita nga adunay mga challenges nga atong atubangon. Apan masaligon kita nga madaog nato kining tanan. Tungod kay ang atong Ginoo magauban ka nato. Sa ngalan sa Dios Samahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Og amen.